Hi guys, good morning and welcome back again sa mong channel. Ito guys, karong adlaw, mo ra sugod sa face to face nilang Kuya Gail, adlaw nga Lunes. Jaya, excited na ba ka? Excited. Pagtaraw ba, excited na si Kuya guys. Karing ilang module nga gikuan, dadaan na balik nila karon kandia. Guys, excited na ka Diyos Kuya Gail. Char, talikod ya. Okay na ba imong bag? Likod sabi. Okay. Ayan guys. Kintid nag-short. Puti na ilang kuan. Uban sa mi guys, sama sa isang ihatid ato sa room. Kay wa pa man lagi in taon ni katuod sa isang room. Lagi kay pila ba sa pagkakuan wa na klase. Uban pa si Kim Kim. Good morning nila Kim la. Good morning guys. Good morning sa nila li. TikTok sa sila TikTok. Uy, dia may ungo. Morning Ken. Hindi na manbuhok. Ya buhok mo. Bilin sa namas Kuya Kin karidjot guys. Kay maghatid ming Kuya karidjot. Sunset half day ra klase ni Kuya guys, taman ra mga alas 12:50. Asang sud 7:30. Tataman 12:50 sa ade 11:50 dai 12:50 ti uba. Ban ka dai. Uban nagamong baking kim kay way mabilin. Maka uban dare. Wa ko na iban guys. So mauban mi ni Kuya maghatid ka ridjo pero makatuod pud si Kuya sa isang room. Jaya, ready na kaya? Excited na? Excited na ka Kuya Gail guys. Excited. Harga ka seryoso. Excited. Tara. Una na. Excited na po. Agi ikaw, sunod. Eskwela. Agi lakin kin guys, karon na inaghuman og eleksyon, mag face to face na sila. Hindi na ka ha, kay karon sa kami ha. Tana day. Mapalit ang pan ma. Patagpan ko isa guys. Kana itaw daw ng Christmas. Okay, importante na kadyo. Kumpleto naman na isang gamit guys, kay nanadzay. Hand sanitizer og Bye ma. okay, excited na si Kuya Gail guys. Sumusang ihatid ka rin dyan. Kita ratas. Hi guys. Hawid ya. Hawid. Kita ratas pilahan. Bye-bye Ken. Bakit mo? Excited na si Kuya guys. Para silang face to face. Ito na si Kuya Gail guys. Ito na sugod. Excited si Kuya. Yung mo tanaw. Gail. Panamiya. Ano guys, amo nang nahatid si Kuya sa isang room sa grade 6. Uli na mi kay na pa koy buhaton, manglaba pa ko sa bahay. Hanap ko labhunan guys, yung upo. Nabasa ko ron. Guys, maray lang eskwelahan na race assist ya. Ha? What sila Ilia Kim. Tata na. Ito na ta. Palit sa mig tuwas mga piso. Sa imong palitan Ilia cake. May cake. May cake. Hindi nag-birthday ko pa no. Birthday. Tugas kabaw ay nagtumatag malibang. Ting tungtung nga na yung pasigaan. Ada guys, kaya nakakita mas Ilia og ngari kana bang tungko og kanang naay tigaan na ag cake, murag fountain. Mura ano? Mura sa murag fountain guys ya. Siga. Kung nakahinam daw si Elia o napa kunoy cake. Pakete papa ma. Ang birthday ni Papa, mang taod na tagpuas pa mo. Ayaw na tabaw na. Luja. Palitis Papa. Nakay money? Wa paabot ni mani. Wa pa niyo mo tag money. Amo na imong money. Na mani bay aya ma. Sana all. Sana all. Ito. Sana all lagi paabot si Kim Kim. Nadi ay. Na ako. Noon sa ramat lagi ba? Ano kalujamang kabe? Tugon kabe. Ang tulog la. Tulog gali. Tulog sa bibi ni mama la. Ibutang sa dari guys, ng katuwo mo higda kay katugon di ay. Tugon ang dalaga ni mama. Tulog ang pipi ko. Ha? Tadapit. Asa man tadapit? Ha? Tuta dado ma. Ato pa merkado? Sa mga itong buhatan ditong init man. Uy, sus ginukog nose. Nose na ikog mo. Pastilan. Oh, ginako.
Kapoy kayang? Kapoy ko na siya guys. Ganaw. Ganahan man sa mahigda dari kay bugnaw man aglipak. Nagkada mahigda lang ga. Puno, ilatulot. Puno, pwede. Bugnaw man dan hakay lipak man. Ilatali na. Puno, pwede. Bugnaw pud. Dai mag-check sa tas tong flower guys. Wow, sana all. Dagas ng bintaha na kasi pud siya. Mura na siya ning kuan. Guys, Nangabuhi naman agad ang kare. Diyan na may mga humay na nga buhi guys na magtanom na mga ganito na ning kagwang ni. Ato na ni itanam guys kaya diyan na may tagod ding nerek. Kaya na tagod guys nerek. Wa na gipang bidli agat ng buwak guys. Gas na kay mo man tong gipang bidli. Wa na luro, wa nang nguan. wa, Oh, sud ha patong sudlan guys sa flower. wa pa na. Then miss bye guys. Hindi ya, tama. Anja? Hindi ya, Tuwa kuya guys sa school. bilin. Bilin si kuya kay arong naay daghang katunan. Nga marang gihatod si kuya Gael guys kay arong katuod si isang room. Kay sakad pag pandemic kay wa naman lagi magklase. Pagka grade 5 ni wa sa kita sa isang mga classmate karon sila nagkita sa taga Hatid to karon sila ya, nagkita hatid. grade 6 na sila nagkita. Tara uwaw in taon to. Naglinguling ko na uwaw. Bilin na ba ya? Ringin ma. Bilin. Bili na masuya kin dari kadi masigos motor na maubanta na bangkag ang motor. Wa na putar papa. Na motor papa baklay na ta. Wa ta uban papa. Hoya uban. Kani uban man ni among bibiyang yang kanina pa hapit mo school guys pohon. School pa ni pohon ni among dalagang amay. No? Hadut. Wa dat. Nga ang tanin yung puto guys ya. Kapalit man mi. Dari nila bayag amang silingan ng maligjag ngari. Kapalit mi. Tag-5 ag buok na with cheese na cheese na lamian guys. Ngayon kag cheese. Nahan mas kinkim og na cheese. Lami ka to guys na plastic. Yes. Dali rabi na mo himo uni nga ni guys magama mi nga ni. Himo tay nga ni. Magama mi nga ni guys. Kung mabuong silang kaon. Han tapit mo. Mama. Mama tanin nani ma. Mama. Magama maingari guys kay ganahan mas kim mo eat na. Lami be? Antan to guys. Puto cheese. Puto. Puto Puto. cheese. Sis. Malaba ko ron tatad guys, labo ning bukad ag init. Kay mga labhunan ang mga habaw. Ang mga mato karon. Grabe nang ganda naghanap habaw Ela, paning. Manglabas ako dari guys ti mga habaw sa mga butsukoy, jang ila pang muskit labong ni init na. Ato ko manglaba dato guys kay tuwa dato ko mang ripo kana putol man das pag pangbuhos datos mga kuan. Ligi. Tuwa dato manglaba to magpadung na mo ko kay grabe inita. Mama pa ni ilang habaw kay wa sila ihabaw sa gabi A few moments later. Inansa naman na adbi. Kumbati Kim. Request na siya guys, magpa-video ko na siya. Ano ni? Ikaw, sige. Ikaw, mara pagkarandaghan na. Ganang imong awan, hindi kangkang na. Na, saan naman ni? Bibi. Ikaw. Na bibi, nasgang buko-buko na. Tungko. Ikaw, hatod na imong kahoy ka. Dali, pastor. Ikaw. Hatod ko sila sa abo. Ikaw, kaya request man siya magpa-video ko na siya guys. Dalaga. Oy. Kau butang na to kau. Puno na natang ilam sa abo. Puno na. Guys, sige bro na pa magdigamog pa ni hapon. Miss Ilis mi dari digamos bay guys. Kay arong di pelan sige tubang sa abo. Ito. Lami man pud na guys ng
ilis-ilis pud pa nagsamiguan ba. Pangidiga mo kaya mali erap pala murag naong nagkaldiro na to karon ka sa ato bang kasamo. Kuya na pud mo'y manghugas. Taya-tara mi daron kamis Iliya mo'y manghakot og kahoy. Itong mga binagha ni Gabriel. Di ka na ray mo duha ka buok. Duha ray mo. Hay iban. Kamay yang ayo mah. Gamay ray mo. Kana ray mo duhang buok lagi. Aring uban dia. Tako na. Ida ke kana ray mo gamanting. Kari kay gamanting magang baji. Panting ni mo. Ka. Kamay ni. Ka. Kamay ni mo oy. Kamay di saka ayo. Magikalat tapos manok agatang tinapok. Marang itujo dali ko ag tapok guys kay arong halingana na mo. Kalat tapos manok. Anta na yan apat na. Nakanta paloy laka na una na. Nana. Ang batang malipad din kanunay. Tsa. Ha? Nagdidi. Nagdidi na kunog bibi guys dia. Didi na iya bibi. Diri ang mingming. Iya na papa ma. Lako ikapulit og didi kaw. Didi. Daga. Daga. Titi na lama. May tiki na dali na kay ato panapon una nga tang ilam. Laga. Alam. Ngay daw ilaga na bi alam sige. Kita naik kang ilaga. Butang ni. Laban papa. Dali na. Kirag Mayra. Dora ka buok. Dora ka buok. Kalau makadaog ka. Sige. Ikaw. Bye. Makakot sa kong gaha. Makakot sa kong gaha guys. Nami na isugnod kaya rang kadyo kagaay. Wala ka una na bi. Una na ka. Yes, kuya naghugas to. Naghukas-hukas pa dyan na naghanda na lang mo kuya. Kuya. Laba man. Kuya na pimahugas guys. Inis ko ma. Kesutas. Ay, hugas-hugas kay girl man ka. Di man ka boy. Ma ako. Kuya na mo'y maghugas guys. Basta hapon. Si Zay maghugas. Buntag ako. Yes. Tana. Una na. Oh, pastilan saan man tadi guys. Mo request mang mapa-video si Za. Video ko no. Video ko no. Ha? Video lagi. Laka na. Una. Bistir. Nga nagsusunang mga kagwang iringal. Pauruk-uruk ko dun taon sa didi. Dara. Dira ba mo ilang ina? Ya pa didi. Sino? Nako na, ikaw mo pulig didi ni Panda? Aw, nako na. Di ka kamo. Di ka magkama mo didi. Kaya sa maray butang darang ilawom. Ilawom. Saan man sa guys, mo request man sa video lagi ko no. Oh, pastilan WhatsApp kay dito kay manguan pa ko lang ihang kahoy. Oh, mata ni. Papang isang kinahoy datos. Ubus. Hado na rin guys ka. Dingag ni pila ka dingag makaluto kada nagsudan pila ka. Sudanan. Pila ka lutuan di ay. Kapit. Tubos. Ha? Ane, bye. Gamay na laman ribe. Amay. Video. Video na. TikTok. Kung malamig hakot sa kahoy guys, dahil ang TikTok mas kimkim. TikTok pa mo. Ha? Chichi. Chichi. Okay.